Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong pailob sa mga linuwas ang pinadayag 14 na pakita sa katapusang mensahe sa Dios sa himatyonon nga kalibutan. Ang Dios nahulagway sa iyang mga katawhan nga matinud-anon. Kinsa man kini nga mga katawhan sa Dios sa ulahing mga adlaw. Ang pinadayag 14:12 may tubag niini nga pangutana. Kini nga bersikulo nagpahayag sa tulo ka mga ilhanan sa mga salin nga katawhan sa Dios. Una, sila adunay pailob. Ikaduha, sila nagatuman sa mga sugo sa Dios. Ikatulo, sila adunay pagtuo ni Hesus. Ang pulong nga pailob nagpasabot og paglahutay, pagantos og walay paglubad nga pagkamaunungon. Ang katawhan sa Dios moatubang og daghang mga pagsulay, oposisyon o pressure sa pagkompromiso apan magpabilin nga matinud-anon. Si Noah nakasinati og pagbiay-biay sa dihang naghimo siya og arka. Si Daniel nagpabilin nga matinud-anon bisan siya gibahog sa leyon. Ang mga tinun-an ni Kristo nagantos sa pagpanglutos. Sa katapusang mga adlaw moatubang usab ang katawhan sa Dios sa samang pagsulay sa pagkamatinud-anon. Apan si Kristo adunay saad sa Mateo 24:13 ang mulahutay hantud sa katapusan maluwas. Ang tinuod nga pagtuo mopadayon bisan malisod ang pagtuman. Sayon ang pagsilbi sa Dios kung ang kinabuhi hayahay, apan lisod mo silbi kung ang kinabuhi napuno og daghang pagsulay. Ang pagkamatinumanon sa Dios. Ang mga katawhan sa Dios wala naluwas sa pagtuman sa mga sugo sa Dios apan naluwas pinaagi ni Kristo. Kay ilang gikalipay ang pagtuman kaniya, Juan 14:15, kung gihigugma mo ako, tumana ang akong mga sugo. Ang mga sugo sa Dios wala mawagtang, sila nagpabilin nga sumbanan sa pagkamatarong. Sa kalibutan nga gaan ang pagtagad sa balaod, ang pinadayag nag-ila sa mga tawo nga adunay pagpasidungog sa tanan niyang mga sugo. Sa napulo ka sugo lahi ang ikaupat, kay gihatag ang ngalan sa Dios, ang iyang titulo o sakop sa iyang gahom. Ang pinadayag 14:7 nagtawag sa kalibutan sa pagbalik sa tinuod nga pagsimba nga nagaingon. Simbaha siya nga naghimo sa langit og sa yuta, sa dagat og sa mga tuboran sa katubigan, ang pagtuo ni Hesus. Ang pagtuo ni Hesus gihulagway sa tinuoray nga pagsalig sa Amahan. Si Hesus nagsalig sa Amahan sa dihang siya gisulayan sa kaaway sa tanaman sa Getsemani. Sa panahon nga siya gihukman o sa dihang siya gilansang sa krus. Kung ang mga sirkumstansya daw wala na'y paglaom, ang iyang katawhan magpakita sa sama usab nga pagtuo. Ang pinadayag 14:12 nagrepresentar sa salin nga katawhan sa Dios. Sila mapailubon nga nagantos sa mga pagsulay, nagtuman sa mga sugo sa Dios, nagbaton sila og pagtuo ni Hesus. Samtang ang kalibutan nagpadulong sa katapusan nga krisis niini, ang Dios nagtawag sa mga lalaki ug babay sa pagbarug nga matinud-anon sa kiliran ni Kristo. Ang pangutana, dili lang kung nahibal-an ba nato ang tagna. Ang pangutana mao, nagsalig ba kita sa hingpit kang Hesus? Gisunod ba nato siya sa mahigugmaong paagi? Magpabilin ba kita nga matinumanon sa dihang gisulayan? Unta malakip kita ni adtong hulagway sa pinadayag 14:12. Matinud-anon ngadto ni Hesus, masulundon sa iyang mga sugo og makanunayon hantod sa iyang pag-ani. Kay sa dili madugay ang kalibutan makakita sa katumanan sa mga tagna sa pinadayag og ang matinumanong katawhan sa Dios mobarog nga madaugon uban sa kordero. Ania ang pailob sa mga balaan. Ania sila nga nagbantay sa mga sugo sa Dios og sa pagtuo ni Hesus. Maulang kini ang atong mubo nga pamalandong karong adlaw. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-comment, pag-follow ug pag-share. Kita ta sa sunod na pud nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.